Giprito siya tapos gilatek. Tulo ka buok o 5. Merienda time. Lami. Lami siya. Kada adlaw na inani baligya. Say soroy nila wala man sa manurero ni adto si Yuri kay palit. Lami pares og kape. Akong paborito na guys. Kadadlaw din siya nain ani. Asay saging. Request ni Yuri kamuti daw iyahan ko. Apilin na lang po kung duha. Ano niya? Duha ka tuhog. Nami siya guys.